Hello mga bay, it's unboxing time. Mag-unboxing na kung bibili siyang mga gift. Sige, primero niyang i-unboxing from, basa ha? Basa from? Buhos family. Oh, kan Tita Milba na. To Angel from Buhos family. Okay, open bibihin sa gift ni Tita Milba. Oh, sige, say thank you ha. Oh, napadi ano? Wow! Panyo og 100. Thank you, Tita. Thank you kay Tita Milba. Ah, lailahi nga kuan nga nips. Say thank you. Thank you. 100 og panyo. Oh, next kana ingna na kinsa nagikan. Kanay sa bibi kanang 200. Kani kay Nana Irene. Nanay Irene. Thank you, Nanay Irene. Thank you. Welcome! Sunod from Tita Ophelia. Nakabasa. Nila, Wolf. Oh. From Tita Ophelia. Asa man ko bidayron be? Yay, Bukara. Di lagi makakuan. 500 at gold nga bracelet. I-open daw bi. Ang bracelet bi. Yay! Saan man eh, di man may gusto ko ah. Sana Wala, igo kay ni mo bi. Na kay gold nga bracelet lang. Sana all. wala kanindo. Wala, dili na kay igo na ako. Pwede ako na lang. Mahirap pang inan. Next. Say thank you Tita Ophel. Thank you, Tita Open. Kani? Oh, next. From? Wala. Wala, di na, gikan. Jan! Ah, from Kuya Jan na. Kisa na. Kuya Jan. Pearl! Aray. Ato ba? Aras, Kuya Jan. Oh, dali na. Yay! Hala, bagay kasi mong dress lang. Oh, kaigo na eh. Mudako pumangga. Na, thank you, Kuya Jan. Thank you. Hala, okay kayo. Okay kayo, be. Next. Last na kang mama. O, yan na lang na. Sakto ni mo, Jerry. Next from Tita Mikay. Uy, tanawa sa asagikan. Pang beach na po. Kang ate Mikay. Mikaylin TV. Ay, nalimot og sulat si ate. Mikaylin TV. Oh, yun pa yung channel. Ay, ang tape lang. Kuha na lang. Kaya na siya yung tape. Nakabutang. Yay! Na, thank you, ate. Thank you. Thank you, ate Mikay. Napay isa ka tip. Sana all na si kuya. Sana all. Napuna ng savings niya. Bag. Ala, wow! Cute! Wow! Na, thank you, ate. Ala, ka-cute, Bi. Liwat ni mo, Bi. Wow! Wala na, nakay dato. Yay! Ala, dalaga na magay ng baga lang. All the time ba? Naisod. Ala, naisod! Sila pa eh. It's a prank! Lord! Ano, nindo Oh. bag lang ga. Oh, ibalik na, Bi. Ibalik. Ah, diha na isod. Imuhang mga kwan. Imuhang mga cash. Sana. Napadi ay. Last, from... Kadaghan ko di ay. Kay mama. Ay! Aw, ala. Kikilig lagi ko. Ala, isa prank. It's a prank. Wala na isodro. Kuno kung kapilig. Hala! Hala! Kadaghan sudlan na. Kadaghan. Open. Open, basig na isulod. Asa? Wala isulod. Wala. Sure ka? Naapa. Gadaghang money ni. Naapa na isulod. Oo. Ang papa ni mo kapapa. Ala, lala. Lala. Ay, ang pitaka ka mama na nimo niya ang kwarta kang papa na nimo. Sa may imong ikaingon sa tanang mga gift. Wala di ay. Wala na.
Isa pre. Unsa may kang mark mong good ni? Limtan niya yung gift. Baby girl, unsa imong kaingon sa imong mga gift? Thank you. Uy, tarungay mo thank you. Thank you so much. Thank you kayo. Ana. Thank you kayo. Ngayon ko cash. Hala, mga yung gas, big gift. Be, wala ma ko na be, oy bayad sa kuryente be. Isud sa imong wallet. Wallet. Oh, isud. Sige, harong kay ba na kami piso. Naapa na. Naapa na, wa pa mo naapa mo gid wa makiti. Napa di ay? Naapa. Dahon. Ayo pakita uy. Daghan man nagbulsa, napay sikreto. Hala, kadaghan din yung suda na. Mura to. Ana ba? Dahon na pod. Oh, sige, pambalik na na. Unya na lang ang sikreto. Hala, napay laing 1,000 diha, Jen. Ah, itigom na kay peto to siminto. Naapa man na siya savings iya good. Jil palit bike jil tag kwanda 3 jil. Imuhang riga. Isa may magbike. Kay simentado na biya dito pitinan daghanang managbike. Dito sa inyo, sa Mm. inyo balayan day. Ay dili dia bas imo ha. Ah, oo. Mga bata gayatak yun sa mga kuan bike din. Kaya ba si Minto? Nang coins masa may butang. Asag-asa. Suksok lang na sa mga bursang gagmay. Kanay ka. Naa tag 25 ang tulo ka oras. Obi, ang imong bracelet nga gold bi, suksok sa dira bi. Try na. Suksok sa wallet. Pwede try. Pwede. Saan man? Sige, suot. Pwede na ilak di ay. Na, kuan daw bay Mirna. Palihog daw bay Mirna unsa una. Hala kasingutas akong baby girl oy. Lagi ka singot intang sa iya. Araon ng panyo. Asa kasi mbag ako. Ato mama. Kay dili mo suloy ang kuya ko. Si cowgirl sa imo kuan mo Basa niya. Magkinsay hanil mo. Hanil? Sam nang Hanil? Kon ang mas ba? Ay, channel man na good. Hanil channel man. Hala, bagay kay si mo bi, tarunga bi ato bang bi. Sana all. Brand man na rap. Sana all. Sana na. Kompleto na si mong kwintas. Oh, para na sa kwintas lang. Unsa din ang kwitos? Dali kuan siya sa chlorine oh. Ha? Likuan siya sa chlorine itom. Butang na. Oh, butang na. Butang na dia imong mga gift. Wala na diri sulod. Butang na dia remembrance kang kita opil ta. Tanan paper bag ibutang dito tanan. Usa. Daw ka na. Iusa tanan sa dako. Asa pa? Nya kana ibag na. Kani iusa dito hasta ang imong mga tsinelas. Napay prize. Si Kuan si Glenn. Ah, si Bunso. Bunso, mega love shout out. Haggard na. Oh, naada siya sa work. Kuan lagi siya, nakasilpon lagi siya. Makasilpon siya tagutago. Nadi nag-unboxing among baby girl sa iyong mga gift. Unboxing. Hasta ni kani? Ay, labay na nabi. Yan na lang, ibutang lang tanan. Kaya dito na sa balay. Call. Out na taro na yun. Sana oras sa bay. Basig na siya diha bay. Init ay kaya din ako nga murag bugno man tayo. Init. Init kay ganiha. Init kayang disyerto. Bibi, napay mo sandal. Love shout out ate. Ana, Di, babaw. Mega love shout out, Glenn. We miss you. 9 p.m. daw day. 9 p.m. Gabi na gabi. Ah, 9 p.m. Kay, ay, alas 5 na day diri. Hala ka. Tara na, manaog na tao eh. Bitbita na na niya, ibag na imong bag. Shout out inyo. Aguilar channel. Bitbita rayo isa eh. Kato mo ibag. Di man na shoulder bag good. Okay, thank you for watching. Thank you for watching. Thank you. Bye. Thank you for watching. Thank you po sa nag Great. Shout out ate Irene na si Glenn Cortez.
Thank you so much tanan yung greetings. Thank you so much. Nakalingkawas na gid mi sa birthday sa akong baby girl. She's already 12 years old. Thank you sa tanang mga visitors. Salamat sa inyong mga pag-anhi. Salamat kay ninyong tanan. Bye. Thank you for watching. Daray. Nga diri Glenn kuan pa man. Plus 4 media pa man. Sige, out na ta. Parehag kuan sa kasar. Mga visitors, Maria Fan. Tara, manaog na ta, day. Sige ato namin. Uy, tabangin niyo ta, guys. Dudong gubgub, oh. Salamat ninyong tanan. Bye. Thank you kayo, ha. Tara, naog na ta, Mama Irene. Thank you so much. Bye, Aden. Thank you, Bye Den. bye. Thank you so much na for inviting me. Welcome.